Nagpasalamat si Josefina Mayor Catalino Adapon sa dihang gitunol kaniya ang simbolo sa yabi sa sakyanan sa gihimong turnover ceremony kaganihang buntag. Kini human opisyal nga gitunol sa Department of Health 9 Regional Office ang 8 ka mga bag-ong mobile transport vehicle alang sa 8 ka mga munisipyo sa Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte kaganihang buntag. Gihimo ang seremonya kaganina sa Golf Country Club sa Kalarian dinhi sa Zamboanga City. Ang mga ambulansya gipangtunol sa mga munisipyo aron matubag ang mga panginahanglanon sa katawhan panahon sa emerhensya. Human sa opisyal nga turnover, gipirmahan sa mga mayor ang mga dokumento kung diin nakasulat ang ilang pagdawat. Sa iyang pagpamulong, gisaysay ni Department of Health 9 Regional Director Joshua Brillantes. As part of the commitment of the Department of Health in the implementation of the universal health care, and we want also to improve and achieve our department's goal or the sectoral goal of the health, that all Filipinos, all Juan and Juanas will have access to the different level of cares. And we know how important, especially our transport vehicles, in referring our patient, because we have to develop also our healthcare providers network, that if the services are not available, or the RHU or the level of facility could not cater the needs of our patient, then they have to refer the patient to the higher level of care. So I hope that our mayors here will also support the healthcare providers network, or the referral network of the different localities of the different provinces. Giauhag usab ni Director Brillantes ang mga opisyal nga nakadawat nga mga lokalidad nga kuhaan og lisensya ang maong mga gi-turnover nga mga ekipo. Dili lang ambulansya, apan ang maong mga sakyanan adunay mga emergency apparatus ug duha ka mga cellphone nga gipanghatag aron magamit usab sa mga beneficiaries sa ilang mga rural health unit. Gikinahanglan nga iparehistro ang mga ekipo aron maihap sa gobyerno ang mga hima niini ug mahibaw-an usab sa katawhan asa miadto ang ilang buhis. Sumala sa representante sa lungsod sa Pulangco, Zamboanga del Norte nga si Marcelito de la Cruz. Through the Health Facility Enhancement Program sa DOH nga may kayo dako kayong matabang sa mga sama lungsod sa Pulangco. So, salamat kayo sa bagong ambulansya nga amo ang madawat. Ang maong proyekto ilalom sa Health Facilities Enhancement Program nga gipunduhan sa General Appropriations Act of 2022 alang sa mga lungsod sa La Libertad, Mutya, Pulangco, Baligian, Calawit, Liloy ug Siraway sa Zamboanga del Norte ug sa Josefina sa Zamboanga del Sur. Nagpasalamat usab si Zamboanga City Mayor Jan Dalipe. As chairman of the Regional Development Council, I am both happy and honored to be in this occasion of turnovering 8 ambulances by the Department of Health, Zamboanga Peninsula Center for Health Development. This is not only an achievement in health, but also in the economy of the region. The better we protect our people's health, the stronger our labor force is, and our capacity to grow and develop. Sumala ni Mayor Dalipe, dakong tabang ang mga ambulansya, labi na nga daghan ang isyu sa panglawas karon gikan sa pandemya sa COVID-19, hangtod sa mental health, stress og leptospirosis, ug matud pa ni Mayor ang mga ambulansya makasalbar og libuan ka mga kinabuhi. Ang mga ambulansya usa ka mga importanteng gamit sa matag lugar, labi na kay ang panahon karon dili matag-an. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.